Kinsa ninyo dinhi ang nangandoy nga maguol? Taas ang kamot. Wa gyud kay ang kanang nangandoy maguol buang na. Ang ato yung pangandoy nga malipay ta. Sige, lingi ang imong tupad. Ing na nalipay ka karong buntaga. Ing na. Awa, pila ra kabuok ni lingi akong nakitaan mga 4 ra kabuok. Kanang wa mo lingi mga wa gid nay kalipay. Mo nang ang Ginoo, ang mensahe gid niya gikan sa atong unang pagbasa hangtod sa atong ebanghelyo, hangtod sa ikaduhang pagbasa, pulos gyud naghisgot og kalipay. Kay ang Ginoo ang iya yung number 1 nga ihatag nato kana gyung kalipay. Pero nganong daghan man maguol bisan gani panahos Disyembre nga panahon gid unta nas kalipay, tingdawat og bonus, kadawat 13th month, tighimo sa kanay mga Christmas party, nganong daghan mang masulubon nga unta ang Ginoo nangandoy man nga malipay ta, ang iyang ihatag nato kalipay. Nganong daghan mang maguol? Baw mo ngano? Ha? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Tungod kay naay yawa. Ang yawa mo'y tighatag natog kaguol. Iyang patyon ang kalipay nga gikas Ginoo. Ug unsa may iyang ipatay sa kalipay nga gikas Ginoo, usa ra gi iyang gamiton ang sala. Masudlan gani tag sala, wag tanggid ang atong kalipay. Muna kining atong kuan bitaw salmo, kuan mani ang awit mani ni Maria sa dihang ni bisita siya ni Santa Isabel nga iya sa ning kinupya gikan didto sa awit ni Ana or Hana nga nag-awit tungod kay namabdos siya bisag gideclare na siya nga dili makaanak. Gidgamit ni Maria. Unsa may iyang giingon dinhi sa atong ikaduhang pagbasa o sa ebanghelyo sa Salmo. Ha? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. So ang rason nganong nalipay si Maria tungod sa iyang Dios. Wa siya malipay sa iyang naong kay guwapa siya. Wa siya malipay sa iyang talent kay bright siya. Wa siya nalipay tungod kay dato siya. Wa siya nalipay kay guwapo iyang bana, guwapo iyang uyab. Wa siya nalipay kay bag-o siya gadgets. Wa siya malipay tungod kay nindot siya pilok, sinumpayan. Wa siya nalipay tungod kay nindot siya kilay, kiniskisan. Wa siya nalipay tungod kay bag-o siya buhok, kinuluran. Wa siya malipay kay nausab yang naong gipaputi na bisag lagom. Wa siya malipay kay gitagaan siya bonus tungod kay na-promote siya, tungod kay gitagaan siya kwarta. Wa siya malipay kay bag-o siya balay, bag-o siya sakyanan. Wa sad siya malipay tungod kay bag-o siya kabit. Unsa iyang gikalipayan? Tungod sa Dios. Ilingay mong tupad. Ing na nalipay ka kay buhi pa ka. Daghan ra ba kayrong nag-ingon nga may pamatay? Unsa may timaan nga ang Dios ni anato ang kinabuhi. Kana yung kinabuhi. Mao na ang sala kay mao may makapaguol nato kining 7 sacraments sa simbahan mao gini ang makapawagtang og sala nya para nako aron malipay ta ang sakramento nga makapalipay nato kana gyung sakramento sa konpirma. Sakramento ba sa konpirma? Kinsa ninyo dinhi ang nakonpirmahan na ta sa kamot?
Ang uban wa kay baw. Mao na daghan dinhi magpakasal way konpirma. Mga mabdos na nagguroy nagbata wa lang gyapoy konpirma. Nga naman wa kasabot unsa nang konpirma. Mao na nga atong simbahan naghangyo gyud nga inig edad og mga 12 anyo sa bata padawato na sa sakramento sa konfirmasyon. Inig 12 pataas konpirmahan na ang bata. Sa una gani igumagbunyag konpirma dayon pero dili kayo siya haom. Kay ang konpirma mao ang atong personal nga pagdawat sa Ginoo. Mao ang atong personal kay ang bunyag mao man ang paghimo nato nga anak sa Ginoo. Mudawat kag sa dili mahimo jud kang anak sa Ginoo. Parehagod nimo wa man jud ka mudawat anang imong ginikanan pero pagkatao pa lang nimo ginikanan na ginanimo wa jud ka moingon ako'y nagpili sa akong ginikanan. Pero ang konpirma mipili na ta tungod kay naa natay saktong panabot 12 anyos na mipili na ta nga atong sundon ang Ginoo. Nga ato nang himuon ang atong kaugalingon sama ni Maria nga sulugoon sa Ginoo. Sige. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ay kapilan ikatulo na. Sige, lingi ing na mopili kas Ginoo o sa yawa. Ing na kano. Sakin sa imong pilion, Ginoo o yawa. Ay, daghan kay nato ganahan kay mopili og yawa. Pananglitan kanang pagtug-an sa tinuod o pagpamakak. Ang pagtug-as tinuod iyanas Ginoo, gipili nimong Ginoo. Ang pagpamakak gipili nimong yawa. Kinsa dinhi ang magsigig og tug-ag tinuod ta sa kamot. Tanawa mga yawanon. Si Maria mutug-an gyud tinuod, mao bitaw to nga pagmabdos niya di pa maklaro iyang tiyan. Iyang gisultihan si Jose. Jose, mabdos nako. Naguol gud ang taon si San Jose. Pero kay si San Jose nipili man sa Ginoo, pagingos Ginoo, pangasaw as Maria, bisan pagwa na iban awa na mahilabti nimo pangasawa. Gisugot sa ni Jose kay sulugoon man sa siya sa Ginoo. Si Maria sad giingnan magmabdos ka bisag di ka hilabtag laki, sugot sa Maria kay sulugoon sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi mga laki nga mo mga asawag babae nga mabdos ng daan niya wa nimo mahilabti ta sa kamot. Tanawa, wa gyud mo confirm. Nya unsa may makawagtang og sala pinaagi sa konpirma ang mga gasa sa Espiritu Santo, palihukon sa Espiritu Santo din hinato og mauna nay makahatag og kalipay kanang gitawag nato the 7 gifts of the Holy Spirit. Ang mga 7 kagasa sa Espiritu Santo kasag-o pa mo kasi nakasag-o sa 7 kagasa sa Espiritu Santo ta sa kamot. Og makarecite mo diri sa 7 kagasa sa Espiritu Santo tagaan ta mo 1,000. Okay. Ngari. Dili na 7 sacraments 7 gifts of the Holy Spirit. Sado. 1, 2, 3, 4, 5. Wag yun. Balik. Sorry. Maura baging tao ni akong kwarta. Ako gining gipangandaman kay ako gid taning ipremyo ni ining nanimba karon wa gid ay nakasag-o sa 7 gifts of the Holy Spirit. Uy, i-click na ninyo sa Google. Mas maipas Google ninyo kay bao pa. Naana na diha. Unsa may 7 gifts of the Holy Spirit nga kun ato na ning i-confirm mahimutang malipayon. In English, wisdom, kaalam, understanding, pagsabot. Naidaghang kay no, digyud kasabot. Ingno nato palit mogsla, digyud kasabot. Why understanding? Daghan sa mga ginikanan, wa makasabot sa mga anak. Why gift of understanding? Nya sunod counsel,
tambag mo na diri sa atong mga pagbasa, hupayo nako abangan naguol, tambagan dili tiwasan. Maginikanan mo pa'y naguol ang anak kay nabuntis, ingon ikang panuwaya ka, ikang pistiya ka, tambagi hupaya kay naas ka guol. Hupaya ba ingnon nimo, day mao ginang babae mamabdos gyud. Sakitan baya sa kuday kay 13 anyos pa man ka, pero this cannot change my love for you. Ana, counsel, di ba? Nya sunod kanang gitawag og fortitude, ang kalig-on. Kalig-on gigamit nas mga santos nga di sila moatras bisan pagpatyon mo padayon gyud sangyaw. Fortitude. Ang ika-5, limot manong ko. Fear of God. Fear of God. Kanang kahadlok sa Ginoo. Kana bang di ka mo buhat og daotan, di ka mangurakot, dili mo mag premarital sex, di ka mangabit, di ka mo gamit-gamit ana mga prostitute tungod lang kay wa ka makitis imong asawa or sa imong bana, di ka mangabit kay ang Ginoo nagtan-aw. Fear of God. Di ka mangawat, bisag bond paper dili nimo kawaton kanang bond paper sa opisina para imong ihatag project sa imong anak. Ana, mga lapis, mga ballpen, di nimo kawaton bisag unsa ka gamay kay nahibaw ka ang Ginoo nagtan-aw. Fear of God. Ang mga anak bisag wa ang ginikanan dili magsigig kuyog-kuyog sa uyab nya, kuot-kuot ato sandig dito atong mga kalubihan, kasagingan, suot-suot anang hagunoyan. Ana, kay naay fear of God. Ang pari di san mo hilabot sa kulikta kay naay fear of God. Ana, no. Nya dayon knowledge, kahibalo, kana bang di ta mohunong sa pagdiskubre. At tanawa karon ang mga senior citizen, palit yung ansyuhos para maka-text lang. Di ba? Kuang yun, moana pa na ako inig pa-picture, picture ta, selfie lang, kurog-kurog, unsa naman ni, oy, unsa naman ni, si kurog-kurog ang kamot ako. Ngano magtuga-tuga, magyuga ng selfie, nga di naman na imong kamot, kuan, ma-blurred na naron. Ingon niya, ikaw na lang kahit picture pa din. Ako pag-picturean, pertinang alimuota, ako pag-paanaon sa cellphone. Nisuway kong kausan, ako be, anak ko, pagkahubad, ala, kamaulagis pa din, picture ko be, picture ko na ko. Na ako naman o'y gasigig selfie. Knowledge ba, kanang kamao ka. Tanawan ng inyong mga bana nga, 70 anyos, makauyab nag-18, may na kayo na mo wifi, may na kayo na mo video call, no? Ang katapusan, unsa to? Piety, ang pagkamaampuon, ang pag-ampo. Kung kining 7, wisdom, understanding, counsel, fear of God, fortitude, knowledge about God, o kaning pagkamaampuon, piety, ato ning gamiton, way yawa sa atong kinabuhi. Way sala sa atong kinabuhi. Ang Espiritu Santo maglihok nga lig-on kaayo ug naa diha ang kalipay. Ang mga tao sang nagpractice ani sama ni Mama Mary, mga santos, ni Jesus, ni San Juan nga magbubunyag, pulos makahatag og kalipay. Kaning pagpamalit og slots, asa man na sa 7 gifts of the Holy Spirit. Asa man na? Mamukibaw? Understanding. Nakasabot ka nga membro ka sa simbahan o mauna mo tampo ka. Kanang inyong pagpamalitan ng mga fundraising na to, kanang mga Christmas balls, kanang inyong paghatag anang ikhak, ato man ang fundraising dinhi, edad ko, halad ko, naasa na sa piety. Di ba? Ang pagkamaampuon. Kay ang mag-ampo, muhalad gid na ngadtos iyang giampuan. Pero di kay ka mo hatag ana, wa kay ayo. Nasa diha ang fear of God. Di ko magsigi gamit aning akong kwarta para sa akong kaugalingon, ihatag ko nis Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y tuburan sa tanan, basig biyaan niya ako sa Ginoo, ako ning ihatag. Di ba? The fear of being separated from God. Daghan kayo
Anya kanang asawa nga di gyud mobuwag sa bana bisag kulatahon unsa man na fortitude. O di ba? Magsige ra jud ingon, this cannot change my love for you. Bisan pag nangalubo ng ngipon, this cannot change my love for you. Kanang mga ginikanan nga magsige ra gyud atiman sa mga tapulan kaing mga anak, magsige ra gyud atiman di gyud moyaw-yaw na ana siya'y wisdom. Nakasabot siya nga ako gining anak, bisag musuyop na ni ako ning anak. Nya nakadawat sa na siya og gift of counsel, gihupay siya sa Espiritu Santo. O di ba? Nganong ato man ni siyang gibuhat tungod kay gusto tang mohatag og kalipay personal, family o community nga kalipay. Sige, katapusang lingi sa imong tupad ing na sugod karon lipayon tika. Sige, ing na ba imong tupad ba na sugod karon lipayon tika. Kanang wa mulingi na anay kasubo. Manindog na ta katong mga malipayon